ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Onyan taon-taon, may nabi ang makauman nato mismo ang atong mayor sa Cagayan de Oro City. Diyan lang inapa siya, busy po si Mayor kay kabalo ka, dagang kay mga interview si Mayor karon kagay Art. Tungod lagi aning sa Delta variant nga medyo na-shock na lang tangang Cagayan de Oro. Aduna day murag daghang numero kitang pinakadaghan nga na Delta variant nga nakasulod din Namiyagi nga Biyernes, gibalita nga dunay 5 ka na infected sa Delta variant nga langyaw o kung sa tawag kabalin nga mga returning OFW. OFW, correct. Pero kanina naka-recover na no, naka-recover na. Pero ang ato pangutana diha kay ako taod-taod naman tangawa makagawas og balay Bernie kay stay home lagi. Gipakita pud nato kini nga ehemplo sa ato mga anak, sa atong mga silingan, sa atong mga kaila, sa atong mga kaparintihan nga magtambay balay kung watay pagahimuon yung ana kabalo ka ngano man di unsa man dinay tabo diha sa airport nga sa airport palang daan wala ba di ay detection, wala ba di ay sila yung mga detector system nga para ng swab test kay amo nga sayran nga kung asa ka paglanding nimo diha ano raman daw ka nga mo gawas. Correct. So, nahimo tang kumpiyansa kayo. Kunya, Lagindingan Airport, mao ka na gateway to Northern Mindanao. So, nahimong kampante, nag-relax-relax di ay ang ato ang mga tugpahanan karon panahon na. Remember, wala pa 1% ang nabakunahan nga mga katauhan. Kunya, mag-relax-relax na dayon tang tanan. Di nila pwede ngayon, tinuod ang mga tao gusto mag-amping. Apan katungod, responsibilidad usab sa gobyerno nga siguraduhon yun nga mag-inistrikto labi na karon nga dunay pandemya. Correct. Dili pwede ni nga Bernie nga tungod lang kay na injection na daghan pa man ang ma-injection eh. Imagine one in every unsa pa lang pila pa lang god ang na-injectionan. Kung bote mong una-unaon. So, na yung kumpiyansa kaayo, guy. Tamo nang gi-ECQ gyud enta diri no kay sa ang Indonesia grabe. Grabe ang birada Indonesia sa o Thailand, Malaysia, Asia no, grabe. Grabe dito kay ang problema ko dito sa Indonesia mag-positive ko dito wala puno ng ospital sa balay na lang mag-isolate so the more nga mas daghan noon ang mga nangamatay. Simbak ko. Oy, oga, I think Boraga nakasulod nata sa atong Zoom karon pa kuan nata si Mayor kay medyo busy lagi ni karon no. Kay again mga kagahi gianunsyo itong naging Biyernes sa Malacañang na mismo nga gipaubo sa enhanced community quarantine ang Cagayan de Oro tungod dunay mga returning OFW nga nagpositibo sa Delta variant, So siyempre nakurat ang tanan, ang uban nagpanic buying, kami nga walay kwarta nagpanic lang walay buying. Oga, makauban nato karon live and alive sa Gahi Ribay Home Radio 935 si Mayor Oscar Moreno. Maayong buntag, Mayor Oka. Mayong buntag, may buntag. May buntag, Mayor! Agalahan ko to inyong panic buying. Panic buying, nagpanic buying. Sila nag-buying, kami nagpanic. Panic lang, may kapanik. Kaya walay buying. Mayor, gahi pa ba? Gahi pa, Mayor! Permanente. Permanente! Mayor, balik ta kay kabalo kung busy kay kapag uban murag ampay ka sa tanang sigbihanan karong panahon na. Nakalitan ang tanan nga dunay Delta variant nga nakasulod sa dakbayan. Diretso na nato ni Mayor. Yun ibutang nato ang LGU no sama sa Cagayan de Oro. Dunay mga protokol nga gihimo. Ang among namatikdan niini nga sa mga pantalan o matugpaanan, murag nahimo naman komportable. Wala na gipa-istrikto ang karantanan nga moabutay, ma-domestic, labi na even domestic flights. Isakto sa no? Pero abin ninyo, problema, ang eroplano, wala din sa ato tupahanan.
Gani sa Lagindingan. Parts di man parts Cagayan de Oro. Oo. And then ang barko niya sa ato pero dili tanan may ganig na ay 1/3 pasayro taga Cagayan de Oro, no, kadagana tagawas. Now we used to do that katong mga ROF LSI taga Cagayan atong dalon sa City Isolation Unit. Pero atong giundang tung January kay ako mismo nag-travel ko ingos Manila kaduha sa December. Nakita ko nga grabe naman kayong protocol sa mga eroplano, no? Mismo sa ako na ako nasakay. Di na ganimig istorya, bahalag kaila. Anak lagot na signal, na lang, kamot na lang ba, signal kay bantay lagi ba? Na unang akong kuan nga, minus naman ang gikas gawas. Ngani, kaloy sa Diyos, wala naman, gamay na kayo atong ROF Elisay, gamay na kayo. Hindi karon na ang takod na narasulod, pamilya, opisina, barkada, inana, no? And kinisan ang Delta variant. I would like to point out tong press statement sa DOH na na-release tong Biyernes. Kay ang resulta nila nga they were detected, no? They were detected nga konsulti. So although of course we have to take the conservative view na kuan na good, no? And then sometime in June, late June, and then nag-ingon sad na they have been tagged as recovered already. No? So these three information were very crucial sa ako. So una ko katubi ang early May, gisaka kita paingon sa June. In fact, katong June, grabe gyud, no? We unprecedented ang level sa atong pagsaka sa cases tung June. And kaloy sa Diyos ning kanaog naman pod, no? Kaloy sa Ginoo. That was the time when we were threatened ang atong critical care utilization rate. Ang average abot na sa close to 80%, no? Motong I started hangyo ko sa mga hospital nga dugangan ng ICU, etc., no? Isolation bed and mechanical ventilator. And then nag-decide sad ko nga ang JR Borja na usa ka floor diya imo na tong COVID ward, no? Which is now ongoing. Hopefully by next month mahuman na. Timing sad kayo ang atong serid kaloy sa Dios, no? So naadihay sa serid, naadihay mga 50, kaya na mga 70 kaloy sa Ginoo, no? Now, so ako tanaw, I hope, I pray nga kining report sa Delta variant, pareho ba ni sa news nga gigawas ang news after the incident had happened some time ago, no? I hope this is such a case, although abundance of caution and for preemptive reasons, dili na to dawaton nga okay na nag-recover na sila dahil ang ato ani is nga kung mahimo wala na nabilin nga remnant sa variant, no? Kaya makita ni mo ni usa di makita nga kontra. Bisan ang ordinary virus di makita sa ba ang variant. Na kanang variant actually is a product of what the so-called mutation. Na kining mutation normally kung nag-mutate ang product of mutation stronger sa original, no? Normally. Kay mangita man sila pangkontra sa mga ato sang inject, no, nga pangkontra sa ila. Grabe ka wise ni virus lagi. Grabe ka wise, no? Pangyod. Maro kayo. Karon kay ubos na sa ECQ ang Cagayan de Oro. Unsa may mga allowed o dili allowed kay naglibog ang katawan karon. Labi na kana sa tanan checkpoint sa to ni abot og mga napulo ka kilometro kataas ang trapiko tungod kay nakalitan ang tanan kay grabe pod ning silang Roque nga mo announce. Dili ba day na pwede, Mayor, nga kanang o kamo sa LGU, no? Kaning ulap
no, kana inyong Union of Yeah, Leagues yeah. of Cities, nga ipaagi sa inyo ha, Lagi. para lokal, dili makalitan ang mga tao. Lalimang kako, kabalo ka kung naniud to mi atong panahon na og suddenly, kalit lang ang iyong nga ECQ. Unsaon tong walay radyo, walay television, walay internet, nga naa sa kadalanan. Tama, tama. Mo to nagtungsisok. So unsa may Tama. angayan o dili angayan, kung mosulod mo og Cagayan de Oro. Yeah, tama. Pero mo lagi, katong ECQ, like I said, that was a preemptive move. And I called it abundance of caution. No? Although, of course, medyo ko nag-react. And I have made known my position sa atong kapulisan. Ina ko silang, you have to realize nga kining ECQ ta, not because of the number of cases that hit us, no? Nor because our health system is already severely threatened or overwhelmed, no? Mo man na ang basihanan sa ECQ normally. Oh. Pero na-ECQ ta because of the report of that detected variant, no? Now, nakasabot ko, that's why I'm not saying na ayaw. I'm not saying ayaw. Ang kuhaan ko lang is, i-temper po na to. No? Katong sa checkpoint, di-monitor na ko na partner, labi na sa upol, sa bugong nga sides, no? Taas yun. Now, inang ko lagi nga, kung mo na inyong buhaton, you have to realize, Cagayan de Oro is a convergent city. Daghan din ni taga Upol, taga Taguluan, Villanueva, El Salvador. Ganian nagtrabaho sa Cagayan de Oro. Dagan ang mga lugar. Ako, taga Balingasag ako. Lugar, normal ka na sa ato, no? Pero mo lagi, sabton sa dato ang need for border control. Naagid sa no, kay kung di ta magbantay, then it's the same as allowing anything to come in, no? Nakasabot ko, anak, pero ang kuang ko lang is let's also be, ato lang i-calibrate kay ngani, katong mga measures, na may priority of measures na gilista sa DOH. Number one, katong mga reported na detect na COVID variant sila, kanang Delta variant, atong galon sa facility. That was done Friday afternoon, evening, no? Nahuman na katong 5. Oh. And maayo kay nagkooperar, no? Salamat gid sa ila. And then, katong ilang close contact, ibutang sa another facility, nagkooperar gyapon. And then, a more intensive contact tracing na dili lang katong first ng primary level na sila mga first degree, second degree, third degree na Yes. Oh. kuang gyud, no? Ang third Contact degree tracing, no? delikado, dakpan ka gyud sa third degree. Walay lusot ang third degree, no? Anyway, that is being done. That is being done, no? Pero katong sa primary, nahuman na sa to. So, I expect si Dr. How long sila i-isolate? Kuang ka na, obserbahan, dili sa indefinite, no? Kay, kung negative na, anong ato pa mang lisod Ginoo? May mga test nga ihimo sa ilaha. Yes. RT-PCR gyapon. Alright. RT-PCR. Pero unsa may dili o ginadili sa musulod sa Cagayan de Oro? Ang kuan na gyud kanang gathering, no, crowd gathering of people kana gyud, we have to be, in fact sa ako dili na unta ta mag-agad sa guidelines kay sa ako partner ang guidelines sa IATF more ato sundon. Dili gani ko ganahan nga dugangan pa. Kaya ipangutanan na muna, Mayor, ipangutanan na muna kay sa tinod na yun lang, pila na ni mga 2 ka bulan namin nga naara sa balay. Di na nato kay ma-monitor, gawas lamang sa ato ang mga field nato nga production team, mo feed sa among information, makagawas na yung taon ni pag masuko na gina mga asawa sa mga papaliton ni Sibuyas. Kana. So, nagyapoy makita niya mag-holding hands, gyapon maglakaw-lakaw. Bahalang magtiayon siya dili, pero dili siya ingon nga. Kaya makita man po na sa uban nga di magtiayon.
Kanala ba, no? Kanala nga mga butanga. Labi na si Bernie, bisagin sila guplitan. Oy! Pero si Bernie, Kung sa'y mga dili o mga ginadili, katong naas IATF, social distancing, bawal Kanara. tapok-tapok. Kanara. Kanang mosunod, Mayor, kidagan man kayong gipangita ka ng APOR, authorized persons outside residence. yeah, go ahead. Sa ako, Usaon lang nga pagkuhan. Usaon kayo mga ID. Dagan doon gipangita ko ng ID. Or nabagi ang- wala gipasulod. Ay, U-turn ka, dili ka pwede mo sulod. Dagan po. Dagan yun. Oo, dagan. Doon na lagi, na yung mga sad stories lagi nga akong nadawatan tong Birne, Sabado. Naigi ani sa Cagayan from another town sa Misamis Oriental, sayo pa. Nagibara diya sa checkpoint sa Upol, no? Sa between Cagayan and Upol. And di ginoo gipahuwat, hangtod nga giuli na lang yun na kuan ba kayo munang medyo ko na kuan, although medyo sa ako sa di sad maayo nga I would appear as openly in favor of kanang anhilang, no? I would not want to be projected that way kay murabag di nagabantay ba kay mas maayo gyud nga magbantay ta kung dili kinahanglan magbiyahe ayaw pagbiyahe. Lugar ay nagtuyo-tuyo og biyahe lugar bisan gani kita pero kamo mga bata pa man mo. Salamat. Salamat. Labi na mga seniors kung di kinahanglan mo gawas ay nagawas. Pero dunay nanawag na ko palit pagkugtampal kung gawas iwa may masugo gawas lang pero sigurado nga tambal imong paliton kay basig unsa diya, no? So sa ako Pero tambal man daw to para mo gahi. Lahi nga tambal. Kung sila nga tambal. ang gahi ni Bay good. Mayor, layo nani. Nakasunod ang Delta. Ang katawan ron, nagulat kung doon na bagikan ka, Mayor Moreno, dilata. Dilata Na variant. Ayan. Nabay dilata variant ang Laya gobyerno. Topan, we are coordinating with DSWD. Na-istorya ko si Director Dibang tong Sabado. Kay siyempre, ang ato ani is kinabangay, no? And I would like to believe na nasa mga private sector nga magdonar, no? So ato nang tigum-tigumon para katunol ta og dagadagan, no? And ang ako lang gyud inako sa atong social welfare department nga isiguro lang gyud nga kanang atong ipaabot, no? Kung gyud dito gyud sa most deserving. Kinsa lang mga most deserving, Mayor Moreno, sir. Naaman sila yung mga data, pero ang panlagi, ang bikil kay naaman ka ng 4-piece, no? Technically, kung ang social welfare department ang imong pangutanon, katuloy yung 4-piece ang most deserving. Kay kanagi-agi na sa baseline survey, sunod kanang professional nga pag survey, no, dili pang politika, and ngani walay labot ana ang LGU except to facilitate the survey, no. Pero the LGU cannot recommend oy kining pamilya ana kuagi gid na sa criteria that the DSWD had set independently, no. And so, mao ka na lugar ang madali-dali na to. Mayor. Yes, sir. Bernie. Kanang nag-trending na po ng imong gisulti nga don't panic. Medyo ato mga netizen nag-ingon nga unsay mo reaction ani Mayor nga daghan kay nag-react nag-trending ning pag-ingon nimo don't panic nga sila nga Mayor unsay di magpanik nga Delta na galing na. Napay nag-ingon diri nga wala mi nagpanik nga Delta yor nagpanik mi kay ayuda. Kasi klase ang mga reaksyon. Unsay lahi ra gid si Oscar Moreno musulti ang imong mga linya mag-trending dayon. Lagi nga nung magpanik ka mga sa June pa man na nahitabo. In fact, I said na I pray nga kining balita
kay ang kwansa atong analyson kining DOH regional office 17 ka opisina na all over the country. Gapadala sila og sample for sa genomic laboratory dito sa Manila. Usara na sa tibuok nasod. No, and kanang sample is picked up randomly. Random. No? Okay. Random na siya, Bernie. Muna nga, sunod ka na, late June na, mga June 28, no? So dili ni nagpasabot. Pero na to ni Mayor Moreno, kaning Delta variant, dili ni siya katong miaging semana lang or 2 weeks ago ana. Medyo Lagi. taod na kini siya. Unya karon lang migawas ang balita. Ang result niya. Siyempre, makurat na yun ang mga lagi. tao. Unya nganong nagka-execute tungod sa Tungod lang, Delta. Dili tungod kay nagkagrabe ang kaso wa nay di na masundan ang ospital. Kay on the contrary, nag-improve naman ang ato situation. Correct, tama. Oh. Nga ni, itong Biyernes, I was asked, what if MECQ gyapon? Ang pangutana was, muhangyo ka ba nga i-lower sa MECQ? Or, kung mag-MECQ gyapon, muhangyo ka ba nga i-lower to GCQ? Ingon ko nga, dili ko muhangyo. Kung ibutang sa MECQ, okay lang, kay ang gusto ko is sustain na to. Kanang akong gitawag nga small victories. Pareho ba itong pagdaog ba sa box? Nga di man to, tungod lang sa usa ka shot. Although dito sa final, katong aliyop ni ano, lugar. Pero it's ang palagi, whenever you talk sa basketball na, it's a 48-minute game. Lugar, na kini ganing pandemic, it's a marathon. So muna nga akong punto ba nga small victories are very, very important. No? So, katong akong ingon nga don't panic, lugar, precisely I wanted people to be calm, no? Kay lisod Sama rin na, kayo. Mayor, excuse me, sama rin na ka to sa ayaw kabala ka sa Ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Kabala ka lang. Oh. Okay. Ako good na sa mga sports events nga akong lugar niadto pa na nagi-advise ako nito doon na akong coach nito sa Balingasag ayaw kasuko, ayaw kahadlok, kay mabalhin ang imong dula kung masuko ka, mabalhin imong dula kung mahadlok ka. Just enjoy the game. Buhatan lang ang ngayon mo buhaton, pero ayaw kahadlok. Kita sa mga pangutana, Mayor, Merlin, from Merlin, Mayor, doon na pa ba ipundo ang LGU sa Cagayan de Oro alang sa pagtabang sa mga naapektuhan nga nawad-ag trabaho o panginabuhian? Yes, naa pa man, pero although of course abi nimo lisod man sad nga ako rugang ikuan nga sige unsay pundo nga naa diha ato nang gamiton tanan, no? Kay this is a marathon. We are na kung dili ta magpinista style na kung na sa pamagi, Mayor, maka dool ang katawan diha sa imong buhatan aron sila makapangayong ayuda. Asa sila mo agi? Dili kinahanglan nga sa akong opisina kay i-refer ko man gyapon na atong Social Welfare Department and mag-coordinate na sila sa mga barangays, no? Barangay. Na pero Sa mga barangay. Ang ako lugar is daghan pa kayo ang angay natong buhaton, no? For instance kanang atong sa JR Borja, nagpabuhat ta diha og COVID ward para simbako nga naay surge na atay additional space na kana mga makaya siguro ana mga 40, 50. Sunod na anay ICU, no? Na anay mechanical ventilator. Nagpalita og mechanical ventilator. Kana pang high flow and so on, no? So, dili na sayon na kana pang atong Lumbia Hospital, we're accelerating that. Katupang Tablon Hospital, we're also accelerating that. And kini manggod labi na sa health, no? Kay panaganak kita nga simbakuon niya, no? Kabala gamonitoron sa nako ang sa gawas sa Cagayan de Oro ang sa rehiyon. Na last week Biyernes na pa 300 cases, no? Uy, basta mo sobra ganig 200
kawan ako ana sa akong lingkuranan kay So ikaw gusto ko- na ikaw na ang mukaon sa imong gisulti nga ayaw kahadlo kabala ka lang. Ikaw na bala ka na po ka. Bala. kabalaka gid ko. Oh. Kabalaka ko. So di lang Ala. ka mahadlok. Another pangutana. Gikan kang Vernie. Hindi ikaw ba? Vini. V. Vernie. Oh. Si Mayor Oka Moreno wala na kayo na si pagbati sa Cagayan de Oro kay Ah, puro na siya balingasag. Oh. Ala. Nagmahay na na. Oh. layo na nas kamatuoran. Layo nas kamatuoran. Lugar, balingasagnon ako from birth, balingasagnon ako nagdako, pero niya ang akong duty karon sa Cagayan de Oro, and I'm looking at the bigger picture, no? Lugar, ayaw, yeah, that's not a Alright. fair Gikan kang statement. Joseph. Ang ato mga pulis diri Hmm. mamadlong lang kung ganahan. Ambot, siya pasabot. Yeah. Murag ka consistency ang iyang ginatanaw yata. Ang inconsistency. But we have to realize, abi ninyo, muning kansad, no, kita, kung mag-agad nga badlungon tas pulis or dakpon tas pulis, di sad mayo. Lugar, kinahanglan pa ba din na pulis para buhaton na to ang ngay buhaton? Hmm. Lugar, we ask ourselves, kini lagi ang pandemic, we have to change our way of thinking. Dili ang unsay gisultis balaod, unsay gisultis gobyerno, kundi unsay gisultis sa science. Ang science nag-ingon nga likay sa gathering, likay sa talagang distancing. Bisan asa ka sa tibok kalibutan, mo gyud nga gyapon ang kuano. So, dili na unta kinahanglan nga kay kung magsalig ta sa pulis, the police cannot cover every square inch in the city. Kaya ang pulis po, makubid po ba yan ang pulis? And dakan ba ilang COVID? Dakan ba yan ang pulis nga na-COVID na po? Dakan lagi. Napugos na gani ang siguro gibutang sa dalan. Oh, dili. assign ka mo. Yes, ha? Dave, Yes, sir. Dili. May ano, sir. Pero muna akong hangyo sa katawan. Ayaw pangutan ng gobyerno unsay mahimo. Ha? The words of John F. Kennedy. Don't ask the government what the government can do for you. Ask yourself what you can do for your government. Last question na to. Una ka na mo buhian, Mayor, gikan kang Faith. Since na-mention ni Mayor ang ayuda, na by date. Pag-asa. Pag-asa daw. Date, pag-asa. Priority. Agree, abi ni mo mag-sugod ko diya na di tamahuman. Oh. Di tamahuman, no? Pero, of course, we're conscious nga kinahanglan ka ng ayuda and we will do that, no? Pero, I will also have to admit nga dili tanan matagaan, no? Well, I will not be lying to you nga ay kabalaka kay tanan matagaan, no? Ayaw The na, government- apil na sa listahan ka na si Bernie Bitok-Bitok. ano wala man ko appeal nga kailangan ko kayuda pod. Nakakuha, taon-taon na sila. 1 year na siya nga na-shutdown. Mayor Moreno, anak kabalo ko nga ikarga, na po National TV and radio station, kaulat kanimo. Salamat sa mensahe sa nimo para sa Cagayan de Oro. Una ka Lagi, lang. salamat kay Art Bernie, no? Salamat kayo. Kini inyong programa, panggid ni, no? Maayong kayong pamaagi para ang atong katawan kahibalo and by being informed kahibalo sa sila what to do, what not to do. Now, ako lang mensahe is kining atong puting bisog sa virus and kining Delta variant, this is not the end of it. Naapan ni daghan nga mga variants in the future, no? Okay, that's characteristic, inherent characteristic sa virus na mag-mutate yun siya. Muna nga importante yun ang vaccination, pagbakuna. Ayaw nagpasagdi ang imong kaugalingon, labi na sa mga seniors, Art, Bernie, inyong mga lolo, di na kung ingon inyong mga igsuon kay mga bata pa man mo. Inyong mga ginikanan, mga lolo, uyuan, ingna sila, pabakuna yun kay lisod na kayo anong magbasol sa ulay. Bisan asa ka pa ingon karon sa tibok kalibutan, bakuna gid gyapon ang solusyon, no?
Sunod na yung uban mamili na any vaccine that is available is the best vaccine. Ako, sa Sinovac ko, na uban mo yun, adili ko anang Sinovac, Pfizer yun, or Moderna. Adili, sige, pamili. Ang And katong na mga tato, dapat na Sputnik. Lahito nga Sputnik, lahito. Ito. Kalaban to sa bahala na gang. Mayor Moreno, one final. Hotline daw, hotline. Hotline sa lokal na gobyerno. Just in case, kay naay mga walay internet, ang ilalang hotline. Just in case of emergency. naamanta, pero kanang atong disaster risk reduction. Alright. Okay. Oo, kana siya, pero ato pagyapong kan sila Maricel nga i-disseminate ang atong mga hotlines. Naatay mga hotlines, yes. Alright. Okay. Nagkakayong salamat, Mayor Oscar Moreno, sa imong oras. Kadlo kung busy ka, ang team moderator na sa City Hall. Salamat, Art. Bernie, salamat. Salamat. Hinaot nga, motubag yapong ka, Mayor, bisa kadlaw na ang programa, magsugod ka alas 3 kadlaw na. Anytime, basta ka mo. Anytime. So, stay safe, stay healthy, and always, gahi. and Naghala si Mayor. Basta, stay. Bubalik pa ang gahi ni Bahay sa home radio, human lamang nini.